Unsa kay kailangan para makasulod dira? Kailangan nga dia birth man to. Birth. Ay basta. Kailangan nga dia utok o kwarta. Lipatas ang kalibutan dong. Ingon sila, libre ang mga andoy. Pero mahal. Mahal ang mga andoy. Pero kapalo ko dong, na wala'y makababag sa akong dam ko. Kasulod mo hugod dia. Kasulod ngayon ko kasta. Huwag gani ka lang na tong gwardya. Sa duha. Oh, dagko kay na ha. Dagko kay yung hiwa. Oh, ay nadiyag tilaan na ako ni. Koy, Mat, gusto na daw ka siyang biya. Asa ka madto, Mat? Japan? Third floor? Ikapoy na kuno siya ni pamasura. Ikapoy na kuno siya ni kinabuhi. Mat. O plano magaling yung mga mobilya. Siguraduhan di nakamabalik ka. Di na lang daan sa una pa lang. Wala kang makuha na yung mga pang-mission. Para na sa mga dato.